2 Timothy chapter 2 verse 20, kung nana sa amen, tanaman dog paliog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. 3 great verses, verse 20, 21, and 22. But in a great house, there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor, and some to dishonor. If a man therefore purge himself from these, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto every good work. Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. Bisaya. Apan diha sa usa ka dakong balay, dili lamang nga dunay mga sudlanan nga hinimo sa bulawan ug sa plata, apan usab sa kahoy ug sa yuta, ug ang pipila ngadto sa kadungganan ug ang pipila sa kaulawan. Busa kung ang usa ka tawo maghinlo sa iyang kaugalingon gikan niini, siya mahimong usa ka sudlanan ngadto sa kadungganan, gibalaan ug takos alang sa paggamit sa agalon, ug giandam ngadto sa matag maayong buhat. Likay usab na para nako mas sakto ang pagka-translate kung gamito na tong pulong kagyu gikan, but they use likay. The English word is flee. That's kagyu or layas, pagdagang palayo. I'm gonna go with kagyu. I know I don't pronounce it right. I'm sorry. Kagyu usab gikan sa mga pangibog sa pagkabatanon, apan sunda ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, kalinaw. Uban kanila nga nagtawag sa Ginoo gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing. So my message is very, very simple. It comes from verse number 22. Just 2 words. With them. Nice simple title to put on the thumbnail. Let you can thank me later. And otherwise, it was going to have to be with them that call on the Lord out of a pure heart. So with them. Uban kanila. Makamputa, thank you mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. Thank you, Lord, for our church and the lives that you have changed here through the preaching of your word and through their decisions to follow you in faith. I pray, Lord, that you'd strengthen our faith tonight and strengthen our commitment to following you. Lord, I pray, God, you'd help us tonight. We love you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong teksto karon gabi yanan ko nga mamatiktan yung simple kayo nga kamatuoran. I'm not going to go into all that is here. Very simple truth I want you to see tonight. God wants to use your life. Ang Ginoo ganahan nga mo gamit sa imong kinabuhi. Nini nga mga bersikulo, ang Diyos nagkampara sa atong kinabuhi ngadto sa mga sudlanan. Ngadto sa mga baso or laing-laing mga sudlanan, di ini ka makabutang sa tubig or other things. We could talk about a lot of different things. It talks about honor and dishonor, but tonight I want to keep it real simple. Real simple. Kung naidua ka baso at ubangan nimo, ang usa hugaw kayo, o ang lain limpyo. Unsay mong pilion aron mag-inom og tubig? Ang hugaw o ang limpyo? Ang limpyo. Siyempre. And that's exactly what this is talking about here. God wants to use you, but you have to be clean. Kinahanglan nga ikaw maglimpyo sa mga butang gikan sa imong kinabuhi aron takos ka sa paggamit sa agalon. Walay sala sa imong kinabuhi magpugong sa Dios gikan sa pagluwas nimo. Pero naagayod mga sala nga magpugong sa Dios gikan sa paggamit nimo.
I'm not talking about sins of the past. I'm talking about sins you hold in the present. Walay sala sa miagi makapugong sa Ginoo sa paggamit nimo karon. It is the sin you hold today that hinders God from using you. Ang sala nga kuptan pa nimo karon, kana mao ang naghugaw pa sa sudlanan sa imong kinabuhi. The Bible says if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. When we sin and forget and confess, God cleanses us and He leaves that in the past. This verse is not talking about the past, it's talking about the present. Look at verse 21. If a man therefore purge himself from these, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and watch, and prepared unto every good work. Bisaya, busa, kung ang muska tao maghinlo sa iyang kaugalingon, gikan niini, siya mahimong uskasudlanan ngatos kadungganan, gibalaan og takos alang sa paggamit sa galon. O paminaw sa sunod, o giandam ngato sa matag maayong buhat. Basta lang naghawid pagkasa bisang gamay nga mga sala sa imong kinabuhi, dili ka ready para sa matag maayong buhat. There'll be things that you feel like, I can't do that. Why? Because you feel dirty. The Holy Spirit doesn't want to fill a dirty cup. Gapuyo ta sa kalibutan nga hugaw kayo sa pananaw sa atong Diyos. And if we want God to use our lives, it requires constant, daily, intentional cleansing. Magkanunayon, adlaw-adlaw nga paghinlo, tinuyong paghinlo sa imong kinabuhi. Looking at the Bible, looking at your life, and cleansing the things that God says, I don't like that. Ang Diyos mo luwas ni bisang kinsa nga magbutang sa iyang pagtudya ni Kristo. Pero ang simple nga kamatuoran, dili siya ganahan mo gamit sa uskahugaw na baso. He may use you in small ways, but it will always be limited. It will always be limited. I have 3 points tonight that are very simple, and I'm going to have Gillette help me with them on the board. At the header, Gillette, we're going to put kung ganahan kang gamiton sa Ginoo. Are you ready? I have 3 statements. God wants to use you, but that means you have to be clean. Ang Diyos ka na mo gamit ni mo, pero kinahanglan ka, kana nagpasabot na yung mga butang sa imong kinabuhi nga kinahanglan hinloan. Number 1, if you want God to use you, number 1, adunay mga butang nga kinahanglan likayan nimo. If you want God to use you, there are dirty things you must avoid because they will hinder God from using you. Nahugang nga mautang nga kinahanglan likayan nimo kay kana nga kahugawan magbabag magpugong sa Ginoo gikan sa paggamit nimo sumala sa iyang plano. Kung ganahan ka nga ang Ginoo mo gamit kanimo, kung ganahan kang gamiton sa Ginoo, number 1, adunay mga butang nga kinahanglan likayan nimo. We see that same concept in verse 22. Look at verse 22. Look at verse 22. Flee also youthful lusts. So we saw in verse 21, purge himself, which is hinlo. Purge himself from these. Pag hinlo sa iyang kaugalingon, gikan niini mga butang. And here we see in verse 22, flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. Likay usab or kagyu usab ang
sa mga pang-ibog, I can't talk here, sa mga pang-ibog, sa pagkabatanon, apan, sunda ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, kalina, uban kanila nga nagtawag sa Ginoo, gikan sa uskaputli nga kasing-kasing. So in verse 21, what do we see? Avoid, cleanse things out of your life. What do you see in verse 22? If you don't want to do wrong, if you want to stay clean, you need to avoid not just sin, but avoid temptation. Pangibog, kana ang butang nga magdani sa imong kasing-kasing. He didn't say, flee only sin, but likay ang sala or pagkagyugi kan sa sala. Here he says, run away from lust. Ang tinguha ra, ang pagtintal. If you, listen to me very carefully, Truth Baptist Church, listen to me very carefully. If you don't want to do wrong, you need to avoid the temptation to do wrong. Kung dali ka ganahan, masayo, kung dali ka ganahan makasala, kinahanglan ka maglikay sa pagtintal, sa pagpakasala. Let me teach you a great truth about the Christian life. Listen to me. I've taught it before, but great truths need to be preached many times. Listen to me very carefully. Strong Christians don't resist temptation, they run from it. Ang lig-on nga mga Kristohanon dili makigbisog sa pagtintal, dili makigbisog sa tentasyon, sila maglayas gikan niana. The best way to avoid sin is to avoid being tempted. Ang pinakamayong pagi sa paglikay sa sala, maong paglikay sa oportunidad sa pagpagkasala. Strong Christians are, kaya na ako ang pagtintal. No, ang strong Christian kabalo, di na ko kaya ang pagtintal, maglayas ko. That's what strong Christians do. Ako musuldan mo kanusay ka mahagbong, masayo, mapukan sa imong Kristohanong kinabuhi. Kung maghuno na ka nga likon ka. O mutugong ang pagtintal, magkabiling ka diya sa situation, di na pagtintal kay naghuno-huno ka nga likon ka, o sa kalit lang, nagkaton ka, dali ka likon. Strong Christians run from temptation, flee. Also youthful lust. Paminaw na, likay ang mga butang na makadani sa imong kasing-kasing. I said, number one, if you want God to use you, adunay mga butang nga kinahanglan likayan nimo. You have to avoid the things that will make you dirty and the opportunity to do those things. But that's not all. Look at the verse again. Look at verse 22. Tanong verse 22, pag-usab. 2 Timothy 2, verse 22. Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. Likay usab ang mga panghibog sa pagkabatan o napansunda ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, kalinaw, uban kanila nga nagtawag sa Ginoo gikan sa uskaputli nga kasing-kasing. Una, nakita na to ang pulong flee, paglayas gikan, pagdagang palayo, gikan sa mga oportunidad sa pagpakasala, gikan sa mga kadautan, gikan sa kahugawan nining kalibutan. But now we see the word follow. Flee, follow. Listen to me tonight. If you want God to use you, dili pa igo nga ikaw maglikay sa pagtintal o maglikay sa sala na uban mga butang kinahanglan pagasundon nimo. You can't avoid sin if you're not following the right thing. Number two, if you want God to use you, adunay mga butang nga kinahanglan pagasundon nimo. Adunay mga butang, watch, adunay mga butang kinahanglan likayan.
Ang kalibutan na diri mong daan na anda ng mga butang nga magdani sa imong daan kinaiya. We learned about the old man and the new man this past Sunday morning in Sunday school. Na mga butang nga magdani pa sa imong daan kinaiya. Kana nga bahay nimo nga ganan sa sala. There's the world and your old friends and your old fun. Ang imong daan kahilayan ug naandan ug lingaw-lingaw. All that stuff is over here. Nagdani kanimo, nagtawag sa imong ngalan. And if you look, kanunay na oportunidad mo balik. And God says, run from that. But then he says, follow after righteousness, faith, charity, peace. Listen now. Here's what we have. We have sin over here, righteousness and God's will over here, and us in the middle. And God says, kinahanglan ka maglayas gikan niana, o kinahanglan ka magsunod niana. Ako musuotin mo sa rasong karong gabi sa kadaghang sa mga Kristohano nga maluwas na magsugod sa pagsunod sa Ginoo, pero pohon-pohon madani ang ilang kasing-kasing mo balik sila sa tanan nilang daan na andan. Watch now. I'll tell you why that happens. Are you listening? Magsulay sila sa paglikay sa sala, but they don't follow righteousness. Dili sila magsunod sa pagkamatarong. Let me read it again. Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace. Likay usab ang mga pangibog sa pagkamataron apan sunda ang pagkamatarong pagtuo gugma kalinaw. It's perfectly simple to understand. I cannot run from them without following this. Kining rasa ng tao mapuka, ng tao mabalik sa ilang daan na andan. They try to avoid sin, but they just stand still. Dili ko bumalik diha. Dili ko. But they're not chasing this. Follow after. It's the idea of, that's what I want. You listen to me very carefully. Samtang ako maningkamot yun sa pagkuha, sa pagkabot, sa pag-apas ni ini. Watch now. Walay chance nga madani akong kasing-kasing dito kay wala ko nagbantay. Do you know when you get in trouble? When you're doing nothing. Kung wala kay plano, wala kay buhat, maglingkod-lingkod ra, bored na, you're not striving. So, kanang panahon, madani na ang imong kasing-kasing. Mag-scroll in lang. Bored ka. Are you listening? God wants to use you. Are you listening to me tonight? God, ang Diyos, ganahan mo gamit kanimo. Pero kung ganahan ka nga siya mo gamit nimo, ikaw na mga butang kinahanglan, likayan nimo. Na mga butang nga kinahanglan, pagasundon nimo. You have to keep yourself clean because a dirty vessel isn't good for much. Can I ask a simple question? Hinlo ba ang imong kasing-kasing karong gabi? O nahugawan? If you want to avoid sin, you have to run after right. Kinahanglan ka maningkamot, kinahanglan ka maggukod sa pagkamatarong. Balik-balik kita nakakita sa mga lalaki sulod sa jail. Sila musaka, maminas pagwali, dayon ang usa sa mga lalaki, mag-share kanila, sila maluwas na. And then matag simana, sila musaka, maminas pagwali. Ug naay kabag-uhan makita diha kanila na change ang ilang attitude, na change ang ilang batasan. Balik-balik.
May nakakita ang tao mo gawas sa jail. And I've seen it again and again. And some of you have seen it happen with guys in Palaran. They get out of jail and they get a job, and that's good. The ones who don't get a job, they're going back to jail. It's just a question of time. Pero usay na tao, magkuha siya sa trabaho, o maningkamo siya, mag-ati man sa iyong pamilya, magsula siya, maghimo sa saktong mga decision. Pero pohon-pohon madani siya, mabalik na. You know why? Nagsula siya, naglikay sa iyong daanandan, pero wala siya naggukod sa pagkamatarong. And here's the problem. Na yung mga Baptist, maghimo sa pareho nga butang. You don't want to go back to the world, but you're not doing anything to chase God. Sigurado, bisang gamay kaya atong church. Na yung mga tao, naglingkod ka dali, nagsimba ka sa Domingo, and you haven't read one verse of Bible since Sunday. Last time nakabasa ka sa Biblia, si Pastor Mike na open your Bibles, kanang last time nagbasa ka sa Biblia. Let me show you where you are. There's the world, there's righteousness, you're right here. And let me show you what you're doing. Nadani na ka. Amen! Kanamo rason mong kasing-kasing nadani? You're not pursuing! If you want God to use you, you got to stay clean. But if you want to stay clean, adunay daghang butang kinahanglan likayan nimo. Daghang movies, daghang salida, daghang videos sa Facebook, daghang posts sa Facebook, daghang higala, daghang text mates. The truth is, there's more you have to avoid than things that you can have. Mas daghan ang kahugawan sa kalibutan kaysa mayo. Tinuod! But that's not all. Dali pa igo nga ikaw magsulay nga mulikay sa dautan, maglayas gikan sa kadautan. Dali pa igo nga maggukod ka, magsunod ka sa pagkamatarong pagtuo. Tanong verse 22 pag-usab. I've thought about preaching this verse probably for years. And it's always this point that I want to preach on. Verse 22. Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. Uban kanila nga nagtawag sa Ginoo gikan sa uskaputli nga kasing-kasing. There's our title. 2 words. With them. Statement number 3. Kung ganahan ka nga ang Ginoo, mong gamit kanimo, kinahanglan kang mupili sa maayong mga higala. Kinahanglan kang mupili sa mayong mga higala. And when I say mayong, I mean Diyos nun. With them. Uban kanila. Listen to me very, very carefully. Come here, Michael. Come here, Vaughn. Come here, Kehan. Come here, Caleb, AJ. All right, y'all stand right here around me, but you look that way, all right? See, come here. If all your friends are going that way, I got news for you. You're not going that way. Kung ang imong mga higala padulong sa kalibutan, naggukod sa tanan sa laog, naglingaw-lingaw sa kalibutan, ako musad nimo. Basta lang ikaw mo kuyog nila, ikaw dili magsunod sa pagkamatarong. Hello? Oh, ganahan ko mo sunod sa Ginoo, pero akong barkada, sige, aton ta. Amen? Ingo sa. You're a wicked barkada. I hope you all get saved. Ako musulti nimo sa rason. Sa kadaghang sa tao nga magsugod. They start. Magsugod na sa pagsunod sa Ginoo. Pero pipila ka semana, pipila ka bulan,
Usahay pipila ka tuig. Mubalik sila. Ako mo sulti ni mo sa rason. Kana ang padulungan sa ilang mga higala. And we have this stupid idea. I can be friends with wicked people and still do right. You are an idiot. That's Greek. That's a deep Greek word. Idiote. No, dili ra. Kung ganahan ka mo sunod sa Diyos, kinahanglan gayud kang magdesisyon sa pag-uban kanila nga nagtawag, meaning nangita nga nagsunod sa Diyos. Bible says in Amos, can two walk together except they be agreed? What does that mean? Come here, Michael. Kung kaming duwa ni Michael mag-exercise me, pero dili siya kaya, dili niya kaya, dali siya maluya. And pero kung mag-exercise me, and Michael says, I want to go to Dampa. I said, dili, ayaw na lang. Magdagan ta dito sa boulevard. Ayaw, Dampa na lang. Kung dili ta makauyon, dili makakuyog. Diba? Tinood? Okay. So, you say to your friend, ganahan ko mo sunod sa Ginoo, pero ganahan ko magmuadto sa disco, ganahan ko maglingaw-lingaw, ganahan ko magtanduay usahay. You can't walk together because you're not going the same direction. The Bible says in Psalms 10 verse 4, the wicked through the pride of his countenance will not seek God. Seek after God. God is not in all his thoughts, meaning any of them. Ang dautan, pinagi sa garbo siyang panagway, dili mangita sa Diyos. Ang Diyos wala diha sa tanan niyang mga hunahuna. Meaning, dili gayud siya maghunahuna sa Ginoo. Kalibutan lang iyang gihunahuna. The wicked of the world is not interested in going this way. So do you know what that means? Naiusa lang ka paagi nga ikaw makasunod sa Diyos o makasunod sa pagkamatarong. Kinahanglan ka magpahibula gikan kanila nga nagsunod sa sala. It is the only way. They're going that way. God's over there. You cannot stay with them. Dili mahimo nga mag-uban pa kanila. Kaya sila padulong diya. Pangutana. Ang mga tao nga ikaw English. The people you spent time with this week. Nag-uban ka, nagkuyog-kuyog, naglingkod, nagtabi-tabi, Listen nun sa night time uban nila. Asa sila padulong? Nagsunod sila sa sala, sa pangibog sa kalibutan, o nagsunod sila sa pagkamatarong, pagka-Diyos nun, pagtuo, gugma sa Diyos. Which way are they going? How about this one? The people you've been messaging on Facebook, or texting, or chatting with on whatever other new social media there is that I don't know about yet. Ang mga tao, gi-chat ni mo. Which way are they going? Oh, Pastor Mike, they're my old friend. Which way are they going? Oh, Pastor Mike, classmates me sa high school. Pero asa sila padulo? Kung mag-chat-chat ka, magkuyog ka. Oh, nagsunod ko sa Ginoo. Sa akong nakita, nagsunod ka sa Yawa. Ouch. Listen to me. Chatting with worldly people is no different than talking to them in person. Please, unsay diferensya? Simple. Nay diferensya. Masayon matago. Which way are they going? Nagsunod sila sa Ginoo? Ganahan ko mo sunod sa Ginoo. Ganahan ko nga ang Ginoo mo gamit sa akong kinabuhi.
Nga naman nag-uban ka sa mga tao nga padulong sa yawa. If you want to go this way, but your friends want to go that way, simple kayong decision. Kinsay mong pilion, ang mga higala o ang Diyos. Kay dali mahimo nga ikaw naghawid kanilang duha. I can't tell you how many people in our church, and we're still young and we're small, pero dali maihap ang kadaghang sa tao gikanini nga church nga nagsulay sila mosunod sa Ginoo samtang maghawid pa sa ilang daotang barkada, ilang daan higala, ilang mga kalibutanhong nga classmates o basing co-work mga tao dito sa trabaho na ganan sila maghigala lang. We're just friends. I've seen them. Oh, I'm gonna follow God. Watch now. I have never, ever seen that person follow God. Come here, Beth. Grab my wrist. Go that way because you're wicked. Okay? Now watch. I've seen it again and again. Oh, I want God. I want God. Okay. And you talked to somebody this week for how long? Pila ka message ni balik-balik? But you think you're going to follow God? Let's go back to my favorite Greek word, idiote. I just made that up, but it's a great word. It's not in the Bible, but it should be. Akong idugang. Listen to me now. Kung ikaw na ay mga higala nga nagsunod sa kalibutan, watch it now. You will live a dirty life. Ikaw, magkinabuhi, diha sa kahugawan nining kalibutan. Malangit yapon ka, pero dali ka tako sa paggamit sa Ginoo dali sa yuta. You'll stop soul winning. Dali na ka mag-share. Dali matugay, mag-stop ka magsimba. Naluwas ko gyapon. Pero nahugawan. But that's not the end of the verse. Would you look with me again at verse 22? 2 Timothy chapter 2, verse 22. I'm just going to say it. I feel like somebody needs to break off a friendship somewhere. Murag na itaw dere, kinahanglan ka magputos sa kakalibutan nga higala, pagkahigala. Is that right? Pagpakighigala or just pagkahigala? Unfriend them on Facebook. Or kung face to face, next time say, oh, maglaag ta. Ayaw na lang. Nadali ko. Pwede ka magkuyog na ko sa church. Church! Kana mo sulti nimo, dali ang ay magkuyog ka niya. Look at verse 22. Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord. But that's not the end of the verse. Out of a pure heart. Uban kanila nga nagtawag sa Ginoo gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing. Notice that phrase, out of, from a pure heart. God says, kinahanglan ka sa mga higala nga mutawag kaniya gikan sa kasing-kasing nga putli, hinlo. Now what does that tell you? That means not everyone who calls on the Lord has a pure heart. Dali ang matag tao nga mag-istorya og espirituhanon nagasunod gayud sa Ginoo. Are you listening to me? Naidaghang tao, nahigugma ko sa Ginoo. Pero okay naman maglingaw-lingaw gamay. Amen. Oh, I always pray.
Okay. Nahigugma ko sa Ginoo na kabulo ko kung wala'y Ginoo, kung wala siya, wala ko'y kinabuhi. Espirituhanong gyud ang pag-istorya, pero ang kinabuhi wala'y pulos. Dali ang tanan tao nga mag-istorya sa religyoso nga mga pulong, nahigugma gayud sa Ginoo. Naidaghang tigpakaron nun. And here's what Baptist backsliders think. Pwede kumuha sa Latin church? Ang tanan church pareho-pareho, di ba? No, they're not. Naidaghang tao nga mag-istorya kabayan sa mga espirituhanong butang, pero naigugmagyapon sila sa sala. Matthew chapter 15, verse 8. Turn there with me, please. Matthew chapter 15, verse 8. I know how the devil works. Kabalo ko sa pamatasan sa Yawa. Kung naay Baptist sa church sa Maniini, kung kintang kasing-kasing na dani nasa kalibutan, ang Yawa maghonghong sa iyong dalungan, pwede ka mo ato sa Lain Church o mo lagid gyapon ka sa Ginoo? Nay Lain Church. Oh, sila dito sa Assembly of Alliance. Nay guma sila sa Diyos. Yeah, but they love the world more. Tanaw ang ilang music, kana wala agikan sa Diyos, kana nagikan sa Yawa. Matthew chapter 15 verse 8. Kung nana sa amen. This people draweth nigh unto me with their mouth, and honoreth me with their lips, but their heart is far from me. But in vain they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. Kining mga tawhana nagaduol nganhi kanako pinagi sa ilang bakbak, o nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabel, apan ang ilang kasing-kasing halayo gikan kanako, apan sa walay kapuslanan sila nagsimba kanako, nga nagatudlo ingon nga mga pagtulunan sa kasuguan sa mga tao. I just want to say very bluntly, na daghang pagsimba nining kalibutan nga walay kapuslanan diha sa pananaw sa Dios, kayang mga tao nagsunod gihapon sa kalibutan. He said, in vain, sa walay kapuslanan sila nagsimba nako. If people worship but don't follow, God doesn't like their worship. Here's what churches will say, well, basta lang naigugma ka sa Diyos, dili siya mabalaka kabahin sa imong mga buha o imong pamiste. God says, ang ilang pagsimba walay kapuslanan. Let me show you another verse. Psalm 50, verse 16. Psalm 50, verse 16. Psalm 50, verse 16. Kung nana sa amen? But unto the wicked, God saith. Unto who? The wicked, God saith. What hast thou to do to declare my statutes? Or that thou shouldest take my covenant in thy mouth? Apan nga to sa dautan ng Diyos nagiingon, unsay labot nimo sa pagpahayag sa akong mga tulumanon? O nga ikaw gayud mo dala sa akong pakigsabot diha sa imong ba. Here's what he's saying. You're wicked. Nga naman ikaw nag-istorya kabahin sa akong pulong. Paminaw, naidaghang tao sa kalibutan nga ang Diyos nagtawag kanila nga dautan, pero sila kanan magtulo sa pulong sa Diyos. Nasa YouTube, nasa Facebook, nasa TV. Pero Pastor, may ganahan ko sa iyang pagwali. Siyempre, kaya wala siya nagwali patok sa imong sala. Kung dali ka maigo, malipay na.
Wow, mas nindo ang iyang church. Pero walay kabag-uhan. Hey, you listen to me. You be real careful about following preachers on YouTube. Wala ka nakakita sa iyong pamilya? Wala ka kabalo unsayang gugma sa iyong asawa? Wala ka kabalo sa iyong batasan? Wala ka kabalo kabayan sa iyong honesty? Wala ka kabalo sa iyong gibuha sa kwarta nga siya nagikan sa mga tao para sa ministry? You don't know anything about him. May daghang tao naggamit sa ministry para sa negosyo. Kwarta lang. Pero nindot kayo paminawon. One more verse, Ezekiel 33 verse 31. Ezekiel 33 verse 31. Ezekiel 33 verse 31. When I say amen. And they came unto thee, and they come unto thee as the people cometh, and they sit before thee as my people, like ingon nga sila, pareho man, as my people, and they hear thy words, but they will not do them. For with their mouth they show much love, but their heart goeth after their covetousness. Ug sila mobot kanimo ingon sa katawhan nga nagaabot, ug sila molingkod atubangan kanimo ingon nga akong katawhan, ug sila maminaw sa imong mga pulong. Apan sila dili mobuhat kanila, kay uban sa ilang baba or pinagi sa ilang baba sila mipakita sa hilabihang gugma, apan ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang pagkamaibogon. I find it interesting. What was our text verse earlier? Flee also youthful lust. Kaibog. And what do we see right here? Sila musulti, naigugma ko sa Ginoo, pero ang ilang kasing-kasing nagsunod sa ilang pagpangibog. Naidua ka klase sa tao nga nagasunod sa pagpangibog nining kalibutan. Two kinds of people. And you have to avoid them both. Naay mga tao nga ilang tibok kasing-kasing tibok kinabuhi, naggukod sila sa kalingawan, and they're seeking the world. Uganan sila sa kalingawan sa kalibutan. They're not the most dangerous. There's a second group, and they're the people who look this way but are going that way. Nahigugma ko sa Diyos. Ako faithful kaayo ko sa salamat sa Ginoo sa iyang blessing kanako. Looking that way, but their heart's going that way. That's what we're just reading about right here. Sakto ang pulong, sakto ang ilang pagastorya, but they're going that way. Let me just tell you, there's a whole bunch of churches in the Pitan like that. Stand up to teach the Word of God. And then all week long, nagkinabuhi sama sa mga tao wala naluwas. Kay basin wala siya naluwas po. Wala ko kabalo. Almost every Sunday morning, makita ko sa uska tao. Nagsuot siya sa nindot na puti nga barong. What do you call him? Kaabag? Siyang kaabag. Dito sa Katolika, halos matag Domingo mo kita ko niya. Either nagtingnog dito sa kanto o naglakaw. Sakto gayon. Huwag nanigarilyo siya diha sa iyong paglakaw. Nindot tanawon? Padulong ko mo lagad sa Ginoo. Aron dali ma-stress. You see the same thing in all the groups that call themselves Christian but sing music like the world. Ang ilang music walay diferensya sa ilang music o ang music sa mga daotang mga bands. The only difference is the lyrics, but the music is the same. Ang pamisti pareho, ang drums pareho, ang pagsayaw pareho. Ang diferensya lang ang lyrics.
Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace, with them that call on the Lord out of a pure heart. The message tonight is real simple. The friends you choose will set the direction for the rest of your life. Ang mga higala na pilion nimo, mao ang mupahimutang sa padulungan sa imong kinabuhi. God says, flee lusts, follow righteousness with them that call on the Lord out of a pure heart. Kinsa imong mga kauban? The Bible says in Proverbs, a companion of fools shall be destroyed. Ang kauban sa mga buwangon, maguba, or madaot. I wonder what it is, another sign. Hold on. Malaglag? Pagalaglagon. Ang kauban sa mga buang, pagalaglagon. May I say, ang tao nga mag-inom, usa ka buang, nga naman mag-uban kaniya. Ang tao nga magsugal, usa ka buang. Ang tao nga, ang lalaki nga maggukod sa mga chicks, usa ka buang. By the way, ang babae nga nagsulay mo kuha sa attention sa tanang mga lalaki, siya pod usa ka buang. Ang tao nga maglingkod-lingkod, di gyud magtrabaho, usa ka buang. Ang tao nga musulti nimo, oh, pag sunda lang ang imong kasing-kasing, buang pod siya. Ang tao nga nag-encourage kanimo nga magkinabuhi alang sa kwarta imbis sa Ginoo, usa ka buang. O kung ikaw mo kuyog kaniya, mukuyog ka kaniya balik sa kalibutan. How do you follow righteousness and flee lust? Pagputol sa relasyon sa mga buong. So, sa relasyon kinahanglan putol? Well, they're my friends. Kung wala siya nagsunod sa Ginoo, dali siya imong higala. Ang tao nga mopahawa kanimo gikan sa Ginoo, kana man ang kaaway. And the Bible is very clear, ang kauban sa mga buwangon malaglag. So kinsa kinahanglan, unsa relasyon kinahanglan pagaputlon nimo? Who do you need to block on Facebook? Kinsa kinahanglan likayan nimo diha sa imong neighborhood? Who do you need to avoid? Kinsa ang nagdani kanimo pabalik sa kalibutan? Siya ang tao kinahanglan likayan nimo. Kung ganahan ka nga, gamiton sa Ginoo. Na mga butang kinahanglan likayan. Na mga butang nga kinahanglan pagasundon. But that requires good friends. Who's your friend? You already know. When I've heard about it, very close.